Jai, yung president sa motor. Okay. Yes. Oh, kasi Lydia. Zero. Kalangan kau normal feel ko na ba? Abu ko mo. Ila. Ei, nagtaran tu na dikiya. So yeah. Ganda pa. Masam tak? Semua. Apa nak? Rasulullah
Sanay sa Quran. Ang mga kasara. Oh. Kailangan. Ay kakalaupin. Wait. Jai masal. Buka. Kayo mo po.